Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Wa kita'y mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Kini mo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pizza Jess na. Buwan sa Marso tuig 2025. Straight to the Sa point. gyapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan kanhi Presidente Rodrigo Duterte ni Butyag nga nakadawat siya og report nga duna mahigalay warrant of arrest ang International Criminal Court bato kaniya. Straight to the point. Ang ICC mga higala matod pa. Pero kini mga kagilaan bida istorya pa man ang good ni mga sukid tigpaminaw. Ato lang paabot-pabuton unsa gyud. Kay nigawas naman ni sa mga reports matod pa mahigala pero si Presidente Rodrigo Duterte giyang anak nga si Sara tuwa mahinoon sa Hong Kong day. Aga bisita mahinoon sa mga OFW dito mga sukid tigpaminaw. Straight to the So ato point. sa nitagag pagtagad lumutaga mga kagilaan sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. palasyo sa Malacañang wa mo deny, wa manghimakak, wa pod mahigala mo angkon nga doon na siya nakuhang report nga doon na kuno'y warrant of arrest nga gipagawas ang ICC. Ato ni tagag pagtagad mga kagilaan kay kining Interpol god mga sukid tigpaminaw, wa man sila puwersa nga kaugalingon gyud sumo-coordinate ni sa Philippine government. O panalitan mo coordinate ang Philippine government mahigala ang atong National Police, Philippine National Police, mo'y mo pusas mahigala ang Duterte. Straight to the Kauban point. ang Interpol, ha? So tanawon ni karon kay dito sa Davao mga higala, ang mga tao sa dito miingon nga basig tinuod no kay doon na may daghang mga pulis sa Davao mura man og katong kaniadto pagdakop mahigala ni Pastor Apollo Kibuloy. Straight to the point. Pero ang uban sad mahigala miingon nga simulation lang kuno na, simulation exercise dito sa Davao International Airport. Hinungdan nga daghang mga pulis kagahapon ug wa kini kalabutan sa taho nga giingong dunay warrant of arrest gikan sa ICC batok mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Pero si point. Duterte kaniadto pa miingon nga og duna nay warrant of arrest wa kuno siya mga higala mabalaka ana. Kay dugay na kuno na yang gipaabot. Gata ni pagtagad lumutaga sa mahigala sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga higala ato sang isgutan mga sukid di paminaw kay mao lagi ni ang implications mga kagalaan ba. Kanani ang nahitabo mga higala ni US President Donald Trump o kining kinini ang Ukraine President mahigala Volodymyr Zelensky nga nagkainitay na hinuon dito mahigala sa Oval Office dito sa White House dito mga kagalaan sa US. Gumikan mahigala sa pagasabot-sabot tali sa kalinaw mahigala sa Ukraine o Russia. Ato ni tagag pagtagad mga kagalaan kay kini magod mga sukid tigpaminaw do na magoy mga leksyon nga ato makuha ni ini mga higala. Dinhi sa Pilipinas mga sukid tigpaminaw ang ato mga leksyon nga mapamanaminan nato kining panghitabo mga higala sa Ukraine o Russia. Straight to the Kani point. adto pa natong 2022 pag escalate mga higala sa gubat nianang duha ka nasod nga managsilingan mga kagalaan. Daan na to nga atong diskusyon mga sukid tigpaminaw kaniadto pa nga kinahanglan ang usa ka presidente gyud mangitag pa maagi taman sa ginhawa mga kagalaan kay ang imong kontra superpower man gud na.
Mo ni doon natin mga leksyon nga makuha ni ini mga kaigalaan. Kay kining gibuhat karon mga higala ni Trump. Ngatong Zelensky medyo uwaw-uwaw sa to in the part ni Zelensky mahigala live sa tibuok kalibutan to mahigala live sa US media o sa katawhan sa tibuok kalibutan nga nakakita ni adto nga daw iya mga higala nga gitulisok si Zelensky. Apil pa ganito mga kaigalaan tong wa magsuot si Zelensky dito mahigala sa White House. Straight to the Now, point. medyo luoy si Zelensky at datay mga kaigalaan. Niadtong February 28 na hitabo mga sukit tigpaminaw. Og wa maminaw si Zelensky ang giingnan enough na sa gira. Gi-withdraw sa Amerika ang ila mahigalang support didto mga kaigalaan sa Ukraine. Hasta ang intelligence support og uban pa mga kaigalaan mao nga medyo alkansig samot ang Ukraine mga sukit tigpaminaw. Daan nang naalkansi sa support sa Amerika mahigala nga wa mo padaog US soldiers dito mga kaigalaan sa Ukraine. Ang ila lang mga armas o ang ilang gasto sa US matud pan Donald Trump sa gira pagsuporta sa Ukraine abot ng 350 billion pesos. 350 billion dollars mo na gasto nila. Kini in line ato ning discuss mahigala kining pag withdraw sa support ni Trump wa na magpasabot nga nahadlok siya mahigalang Vladimir Putin. Ang iyang support nga pag-withdraw mahigala in line ni sa campaign sa US nga America First. Straight to the Mao point. ni kan Trump nga pasalig kaniadto pa during mahigala sa eleksyon. Unya mo na nga makapanamin ta mga kaigalaan. Kay human ni adto maong panghitabo sa Oval Office sa White House ni adto Zelensky sa Europe na diin in town og abot mahigala kinsay makatabang niya sa gira batok mga kaigalaan sa Russia. Straight to the point. Mo ni problema mga kaigalaan na abot-abot o panuktok dito mahigala sa France o sa ubang mga lugar sa Europe. Kay kung dili mo tabang ang US, lisod man gikan ang gira mga kaigalaan sa Russia. Iingnan bitaw sa Trump nga nakabot ka ning kataas, gumikan mahigala sa tabang sa US. Pero enough na daghan ang patay ang both sides mahigala labi pang Ukraine. Si Zelensky at datay mga kaigalaan mura og daw na po siya mga punto, mga sukit tigpaminaw. Sa mga punto in fairness may galang Zelensky ato ning isgutan ron karong buntaga mga sukit tigpaminaw kay unsa may implication ani sa atong nasod. Mo na kong giingon, unsa may atong panaminan anis Pilipinas. Kay duna po tay problema sa Pilipinas against China. Straight to the point. Mo na nga kadtong desisyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte in fairness with all due respect sa uban may gala kana nga particular issue. Di lang ko sa mo isgot sa bang issue kana nga particular issue sakto si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Natay daog mga higala sa ICC, daog ta mahigala sa International Arbitral Court, daog ta sa International Court of Justice. Nga naay part sa Spratly Islands ng ato, pero si Duterte mahigala miingon, dili gid pwede natong girahon ng China. Ang ato negosasyon na kita kutob. Kay kinsa may mutabang na to? Kinsa may mutabang na to? Kanang US mahigalag ubang mga kanasuran, bisa pag natay Mutual Defense Treaty, ang ato ana mga higala Pilipino ramo e mo depensa sa Pilipinas. Maor gyud na. Ayaw pag-expect sa uban or mo manage ta sa atong expectation. Once mga higala mo tabang ang US na to, bonus na mga kaigalaan. Straight to the point. That's bonus. Anytime pwede ang tabang sa US nga ilang i-withdraw. Kini nahitabo ni Trump ang higala pag-withdraw sa Ukraine dili ni first time nga gibuhat sa Amerika. I-explain ko ni katong ato mga listeners. Na-explain ko ni ang US mga higala sa una, ang presidente sa una mahigala katos Johnson ni padag mga sundalo dito sa Vietnam. Sa dihang lain ang presidente na pod si Nixon, gi-withdraw ang mga sundalo sa Vietnam. Mao na mahigala ni tabo. Sunod ang Afghanistan. Natong 2001 kinsa may president si George Bush. Pagkaron na 2020 mga higala nga 2021 si Joe Biden gi-withdraw ang mga sundalo sa Afghanistan kinumdo mo. Dili ni first time nga gihimo sa Amerika. Kanang gihimo ni Trump ay dili na first time. Inaana ng US mga sukit tigpaminaw. Ang US in fairness maayo siyang mo depensa sa iyang kaugalingong tao. Maayo mo protect sa iyang kaugalingong mga katauhan. Pero magsalig tagtabang sa US, lisod na. Muna kung gusto ta, manundog ta sa Israel nga mo stand sila ila. Ug dunay tabang ang US, bonus. Ug way tabang kumbati lang gihapon. Once makabarog na tanana, that's the time mahigala nga mo insista. Pwede na ta mo gira ang kalakiha pero di pa gani kaya ayaw sa gyud kibida. Asa man taon ta puniton. Una nga di pangunsa in fairness mahigala with all due respect. Nini nga particular issue mga kaigalan sakto si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Dili na to iasar-asar ng China kilisod kay na.
Wa mo hatag og commitment ang US nga mutabang. During sa time pang Pinoy, inumdum mo pagbisitang Barack Obama. Kung mutabang ba mo na mo ining problema sa China, wa may direct nga tubag si Barack, inumdum ka day? May direct nga tubag, sunsao man mo na. Sus Duterte may galangan ni basa sa geopolitics, ang gibasa ang geopolitics, delikado ni kalakiha, ha? O karon si Zelensky sa may nagtabo, daghan kay mga higalang patay, perting dako ang damage sa iyang nasod, nakabaws-baws sa Russia, pero ang Russia may damage silang nasod. Doon ay mga patay sad mga sukid tigpaminaw. So mo ning hitabo ang mga kagala niya karon. Nanay Filial sa Zelensky, murag nangayo sa tabang sa Europe ug ubang mga nasod, medyo lahi man ang tabang. Muna kung iyon, ang level of support depende kana. Kay doon ay mingon mo support me, sama sa Amerika mo support me, nga support yun doon ay kwarta. 350 billion ang gasto sa US anang giraha sa Ukraine. Ha? Nya, may man obligated ang US day, obliged ang US nga, mupadayon, mingon si Trump, dili na lahi-lahi magpresidente god. Ha? Dili na first time gibuhat sa Amerika, balikon ako, nahitabo na sa Vietnam, nahitabo na sa Afghanistan. Karon daghan nagpatay sa Ukraine nya unsa may nitabo wa masay mahimog ang Amerika gyud bisan pag nagpaludluod to mahigala si Zelensky, pero karon mahigala nagpadanag failure nga mobalik na og pakiga sabot-sabot ni Trump og manghinaot siya nga hopefully kuno nga kining maong sunod nga meeting medyo meaningful kini mga kagalaan. Straight to the point. Ay malditohon sa Trump mga sukid tigpaminaw ingon sa og balik lang diri masakto na nang imong hunahuna. Straight to the point. Naluoy tang Zelensky, tinuray lang bida katong gibuhat ni Trump dahil murag medyo harsh pud kay ang gihimo mahigalang Zelensky hasta gani ang wa makasuot si Zelensky mahigala giapil pagsaway dito mga kagalaan sa Oval Office. Kana mahigala bida o makakita kang Zelensky mga kagala turgo analyzer kita naman mo ana pero atong analisaron karon nga taon mahigala kaingon mo kaluoy ni Zelensky. Pero kita ang mga Pilipino panamina nato. Ha? Panamina nato na gihisgutan ko na kanaadto kadto mga listeners nato consistent as tong stand. Tan-awa gidiscuss ko na kaniadto mahigalang Vietnam War. Gidiscuss ko na mahigala kanang giras Afghanistan. Ha? Nga ang US dunay interes sa Afghanistan pagkuha mahigalang Osama bin Laden. Katong sa Al-Qaeda, nga mga terorista mahigala suko kayong US adto. Tungod to sa terrorist attack natong 9/11 didto mahigala sa Amerika. Nga doon na mahigala World Trade Center nga naguba kay gi-hijack to eroplano kinumdo mo. Suko kayong US ang ilang interes sa Osama bin Laden nga ilang makuha gitaguan sa Taliban didto sa Afghanistan mo nang dunay interest ang US. Sa diha may gala nakuha na sa bin Laden unsa pa may laing interes sa US? Dunay civil war didto mahigala. Wa na nahuman ang interes sa US. Ang president at the times George Bush. Sa lain na po na presidente si Joe Biden na withdraw ta. Muna nga magbantay kita may gala kay lain-lain og policy ang matag presidente mo na nga every election sa Amerika nakatutok ang katawhan sa tibuok kalibutan. Kay mudikta man gud siya mahigala sa mga panghitabo sa tibuok kalibutan tungod kay siya may superpower mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Kabantay mo og diri sa Cebu. Ako nang gihaynan yung oras kanang election sa Amerika nga mo coverage gyud ta. Diri sa DYHP. Og IFM. Ato gyud ang gi-coverage mga kagilanang election sa Amerika kay dako kay factor. Kaya sa nitabong Trump mahigala unang adlaw sa iyang paglingkod mihimo dag executive order gi-freeze ang tanan nga US support ngadto sa ubang kanasuran. Tanang kanasuran affected tang Pilipinas gani day. Ang tanan nga US aid gihunong mahigalan Trump kay America first. Nganong nanghatag mig kwarta ngadto sa ubang mga kanasuran nga ni amita bangunon sa amo mismo. Mo nay giingon ni Trump manghigala na apil ini ang sa Ukraine. Kay pilay gasto sa Ukraine, 350 billion. Anong gastuhon man namo sa Ukraine? Gastuhon ko na lang sa akong mga tao. Gastuhon ko na lang nito sa Amerika para sa amo kong katawhan. Muna nga lahi og policy mahigala tagan tani pagtagadro nga buntaga. Og ingon sa bato mga viral sa mga sukid tigpaminaw og uban pa mahigala mga hisgutanan. Dinis to uban sa nato sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. kuman pa misgutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radio ug sa 93.9 IFM. Straight to the point. Pagtagad may gala kay warto matiwas to tong discussion labot may galang Trump og Zelensky. Og unsay kalambigitan ana nga mapanaminan nato no sa Pilipinas mahigala na sitwasyon na kay Ukraine versus Russia. Kita dul-duol masada mahigala, Philippines versus China kay naman tay daog lagi sa kinini ang International Court of Justice sa ato mahigalang ruling na itong 2016 nga ato ng Spratly Islands ka na parte diha. Kaya kaning China kay bully man mga sukid tigpaminaw. Nga mo ni nga
isgutanan tani kay manamin ta. Ako na nang gidiscuss kani adto pa ang Vietnam War, ang Afghanistan War, at ko nang gisgutan mahigala mo na nga og mo kinini ang mo claim ta na mahigala kadtong panahon ni Pinoy nga nikihata sa International Court of Justice sakto to. At least nakuha na to mahigala atong dunay ruling ana dito. So okay tong gihimo ni Pinoy. Pero ang pag-implement di na ito ipugos kay lisod man. Wa may international police mahigala nga maka-implement ana against China. So katong gibuhat ni Duterte mahigala sakto sa to. Pero at least naatay claim din na. In the meantime nga di ta ready, di ayaw ipugos usa kay bida ka delikado kay. Unyang ma-ready na ta, kay mo na kung giingon og mo claim ta kinahanglan mag-ready ta sama ta sa Israel. Nga willing tang mo sacrifice kung gustuhon man ginato. Dili kay istorya sa takutob kasamang kay. Istorya kutob ta. Tarawang Israel, willing sila mo sacrifice. Kinabuhi na. Willing sila nga nag-abot sa 18 years old sa ilang mga kabataan, malalakig bababae mo serve gi sa army. Pero kita, willing ba ta bisag ROTC lang gani mo reklamo naman ta? Ato ning isgutan ron mahigala mo na nga kadtong gibuhat ni Duterte nga dili ta mo kuan na. Elisod kay ng kalakihan mo negotiate lang kita. Og mingon dunay minerals niya mo ingon China kamo may dunay puhunan sige bahin ni may porsyento pila imong mabahin diri ana. No? In the meantime, pero gusto gyud ta mahigala magpreparar ta og insist gyud ta mahigala nga mo implement anang atong ruling mo preparar ta kay wa mga higalay laing tao nga modipinsa sa Pilipinas. Pilipino ra maoy modipinsa sa Pilipinas. Ayaw pagdahom og laing nasod. Barog tag ato. Samtang di pa ta kabarog negotiate taman sa ginhawa. O magkabarog na ta sige. Tanawon to kumbati na bagata. Dahil dunay mga tabang sa ubang nasod, bonus. Ayaw pagsalig mahigala bida panamina na to sa Zelensky, natagbaw abot-abot mahigala rog pangitag kisay mo tabang. Yaw sa man ang US, dili man na first time nga ang US mahigala mutabang nga mo withdraw. Dili man na first time. In fairness Amerika makigalaan. Grabe na sa mo protect, maayo nang nasura, gamahanan, mo protect sa iyang kagulingong katawhan, mo gasto na dito pag pero kadugayan magkadugo na sa gasto. Una ka na pila gasto sa kuanday in 3 years, 350 billion. Ibingon si Trump nga ayaw America first. Kato sa Vietnam War, dako kay gasto. Pila ka kinabuhi sa mga Americans ang napatay, almost 60,000. Di miingon na mga higala mga tao dito, ang ilang congress sa US yon withdraw ta. Ang daghang tagpatay dito sa may itong interest anang giraha. Withdraw. Imagine ka. Lain ang president pag deploy sa mga kuan, maglain-lain ang foreign policy sa presidente. Muna timan ana to. Ini practical ning akong discussion ha kanang real talk ni mga sukid tigpaminaw. Muna nga kanas Duterte ni basa na geopolitics medyo malangan nin ning kalakiha. Panahon si Barack Obama may president wa mohatag og commitment. Panahon mahigalang Joe Biden dili in ana ka ang commitment. In fact, kung matan-aw nimo mahigala pagbisita ni Xi Jinping sa Amerika, may pagka-entertain mahigalang Joe Biden. So inana no muna nga basahon gyud nimo na pagmaayo, Kay lisod kayo mahigala mahinayak ta. Nya daghay mga matay, dili no amount of honor sultian ta mo. No amount of honor ang ang atong dungog atong kuan og kinabuhi maibaylo mahigala bida. Straight to the point. Above all mahigala sa mga rights ang life gyud pinakataas. Life sunod liberty sunod property. Muna nga kung mahimo ma-preserve ang kinabuhi i-preserve gyud nato mga sukin tigpaminaw. Muna itong pagtagadlon niya Duterte kuno dunay ICC warrant ato ning klarohon manghigala be sa atong discussion nung taon sa mahigala pero napatay mga reports sa mga kabanan naka-ready na si kasamang Pulaw Ro, Idol Tweety, Idol kasamang Jane Gallardo ato sang kuhaon nung taon stressful ba ni mga balita abos as dili pa tama to sa mga stressful nga discussion o stressful nga mga balita lakip na kining snailman manghigala kining nagpaumang-umang ipatawag sa HPG usay mas stress man ka og mga saba ka nga ikaw ayaw pagin ana makadaot sa trapiko. Mas may ato lang i-reverse psychology tingali boy ke, o Idol Mikey, reverse psychology na lang siguro ma-stress man taga to inon. Grabe nimo, ayaw inana, maligsan ka, maka-create kag trapiko. Ato na lang siguro inon nga. Sige dong, gusto gi ka mag umang-umang, pagpatunga diha kanang serious may pili Ayaw nang mag-unang multicab. Ayaw dong. Kanang series di gani Rough Riders.
O di gani ato sa inon nga, sige, pwede po ka mag-umang-umang dili sa SRP. Anaon ta lang pagpamaagi siguro kay mas stress man tayo na ikino ito inon nga mo badlong tanga. Ayaw nga na dili na mausos kasamok ang mga traffic. Ayaw na lang, ato na lang anaon mahigala nga. Pilian lang ang series kay buhan makabayad man. O gusto po ka ari sa SRP, mas mahin sa SRP kay lapad-lapad ang kasada, dito pagkuhan ka na lang pag umang-umang dito lapag pag costume nya adto ka sa SRP kamang-kamang na dito dapit. Kay mas stress man ta mahigalag ato inon nga grabe unsa man ka sakit tutundughan ana. May panaon na pagtambag nga dong. Umang-umang. Siguro mas may gani ka ng gabi ka mag-umang-umang nya iyo pagbutang og reflector. Buhanin ni kaugma, report may galas pulauro, umang naligsan. Rato isgutan sa Presidente Rodrigo Duterte mahigala karon taon kinibisita man sa Hong Kong mahigala daghan ng mga Pilipino dito nga ni abiba mahigala ni Presidente Rodrigo Duterte nakaingon man to nga dunay warrant of arrest ang ICC nilarga sa Hong Kong kay musibat unsa man pagkasibata nga lahi man na dito yan na ato na ready ang video mahigalan kasi Presidente Rodrigo Duterte manggod nang gawas mga report mga higala nga duna na kunoy arrest warrant gikan sa International Court of Justice International Criminal Court. Unya kuno kining maong warrant mga kahigalaan, ready na ang mga pulis pod mga higala sa Pilipinas. Ready na kay kining Interpol mga higala wa man mo coordinate man sa atong kapulisan. Unya ni gawas man mga kahigalaan sa Manila Times nga doon na kunoy naka-ready dito po sa Davao ang mga pulis pati naghana dito sa airport kay naghimo dag simulation exercise la de kuno to. Pero kung tinuod man nga dunay warrant of arrest Presidente Rodrigo Duterte, ingon mas Duterte may lang ready na siya na. Ready na siyang matubang sa ICC, ready na kuno siyang magpapriso sa ICC. Unya, ni sumpay-sumpay man ang balita. Kay gibalita may galanto anas Duterte kuno, dunay warrant of arrest. Ni sumpay po ang balita nga kuno si Duterte mga kagalan nilarga sa Hong Kong kay kinini ang musibat na kuno tungod sa warrant. Ato na isgutan ng taon mga kagalaan kay kini kunong pagsakay tinuod man sad nga ni sakay sa eroplano dito sa Davao matunigikan day nanakay sa nya pero si VP Sara padung na gito sibat kay ito na nanang gawas naman ang ICC warrant. Sa naiya terminal na doon na may mga nakakita kay inig adtong Duterte inig agim tapok mga tao na picturean to na nilarga na padung na iskapo. Now, kung tinuod ning dunay arrest warrant mahigala mo coordinate ni sa Philippine government. Ang palas, mingon ang palas wa pa dili pod sila mo confirm, di pod nila mo deny pero ready kuno sila in kaso nga kinini ang mo coordinate nila mahigalang ICC. Now, ato ni pagtagad mahigala ha. Ready na kuno sila. So, ang mga balita na sumpay-sumpay ang social media mana kita des dewe HP ato lang gyud paningkamutan nga di kita mo appeal sa fake news ha. Og unsay confirm nga balita mo itong i-report o kanang dili konfirmasyon pwede gyapon to ma-confirm ato inyon nga wa pa na ma-confirm ha. So kining nandun nay warrant sa ICC wala na ma-confirm. Kining istorya gud masumpay-sumpay amo ning hitabo may gala. Standby lang sa gamay lang. Human lamang pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Okay, atong balikan may gala kung dunay warrant of arrest ang ICC. Tutugutan ta lang na kay kinini ang medyo taas maging diskusyon ng ato pag yung daibon ng ICC nga kinini ang hisgutanan. Pwede go atong daibon o ganang willing mong maminaw technical magud kayo usahay laay ba hindi kita mag-discuss ko ganang mga technical kayo actually laay magana mo nang ako nang i-dribble mahigala nga at least kamo diha di pud mo magduka kay mismo gani mga estudyante sa law school usay magduka na ng hisgutanan nga labi ang teknikala. So ani na lang, matod pa migawas ang report nga doon na kunoy warrant sa ICC. Kung tinuod nga doon ay warrant sa ICC, total Duterte ready naman po siya kuno magpapriso. Daan naman sa miingon nga dugay matagal kuno silang hinihintay. Na kung panalitan og doon na ginay warrant di dakpon Duterte. Kay willing man siya, ready naman kuno siyang magpapriso. O gunya ato sa ning tanaw na tinuod ning warrant or paokya bra
na una kung ito tinuod murag tinuod kay nigawas man ni sa mga pamantalaan gani nga duna na kunoy kuan kay migawas man to nga rumor dagod mahigala kanang huhungihong nya nigawas pod mga sa pamantalaan kay gikuha ag reaction ang Malacañang yung Malacañang nga ready sila kung panalitag naa wa say confirmation nga naa ba pero panalitag na ay request ready ang kapulisan nga modakop ni Duterte ha now nanyaw hinggawas man ni sa kanang The Manila Times. Unya ni gawas po ni gani sa pamantalaang The Freeman. Dili sa ato, kani ang sa Manila Times kuno dong. Unahon ta ng Manila Times kuno be. Dito ha. 7,000 strong force to arrest Duterte. Sa Binisaya pa 7,000 ka mga strong force, ha? Interpol issues red notice versus ex-president. Ang International Police kuno ni issue na og notisya, puwang notisya. Batok sa kanhi presidente. Unya 7,000 strong force to arrest Duterte. Sa to pa 7,000 kuno ka mga ligon nga pwersa na ni sa gobyernong pwersa nga mo aresto mo dakop ni Duterte. Straight to the Ano point. ang sa The Manila Times. Sa pamantalaan The Freeman ni gawas pod. Now, asa man tong The Freeman be? Mao ni ang headlines. Kanong adlaw ganin ni mahigala Palace prepared. Unsa man ang iyang kuan be? Kuan ko no, zoom in ko no kana. Unrumored warrant versus Duterte sa huhungihong ko no sa arrest warrant batok ni Duterte, Palace prepared. So ang palasyo ko no, ready, preparado. So makakita ka ng balita makaingon ka nga, ay dakpunon na gis Duterte di ay. Nang kung tinuod nga dakpunon, ingon mas Duterte pod nga willing sa magpadakop. Nya karon ang mga pulis mahigala kay dito sa Davao, pati daghana mang pulis dito sa airport. Daghana pulis gipakatap sa airport. So nagtuon na sila nga kadtong pagdakop mga higalang kibuloy inana man ang mga pulis kadaghan. Ningon sila nga wa na gyud. Dakop na gyud mahigala si Duterte kay naa nigawas ang warrant gikan sa ICC. Balikon ako kung tinuod man ugali nga naa kanang maong warrant. Da atong tan-aw si Duterte nga mosud sa prisuhan. Kay ingon man sa nga willing siya. Dugay na ko no siya, matagal ko na silang hinihintay, di itong tanahon. Onya, o mapriso yun, ala. Ingo man siya nga, matagal ko silang hinihintay, willing siya mo sod sa prisuhan, handa akong magpakuhan ko no. Magpakulong, matupan Duterte, kay kini tungod ni sa war on drugs, ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So dito sa Davao, nasumpay-sumpay ning balita, nya simpre mo po social media, wana, dakpuno na warrant. Dito sa Davao, daghang pulis gipakatap, nga mura katong panahon sa pagdakop ni Kibuloy. Unya, nakita man may kadaghamay nakakita di man malimod. Nga kinini ang si Presidente Duterte, kanhi Presidente Rodrigo Duterte o si Vice President Sara Duterte, ni sakay eroplano ni adtong Biyernes buntag. Si former President Digong Duterte, uban sa iyang partner nga si Hanilet o si Kite, yang pamilya gyud boy dito misakay mga higala sa eroplano dito sa NAIA Terminal 3 padung mga kaigalaan sa Hong Kong. Straight to the point. So uban man sobre makaingon gyud kaday ning gawas na ning report na as newspaper ready ang palasyo sa National News Megala The Manila Times dito sa ato sa The Freeman na ani gawas nga preparado ang gobyerno. So unya nakakita sa Duterte ni sakay sa eroplano sa Cathay Pacific. Niadto mga higalang kwan March 7 kauban si Hanilet, kauban si Kitty. Nga sa ayay wa na ang pamilya yung sibat na gyud. Kay doon na nagiwaran. So padong nagisibat sa tanawan ninyo kay padong na ng sibat. So karon hasta si Sara padong na nimo sibat kay doon na nay warrant mga kaigalaan. Straight to the point. Nasumpay-sumpay kana, nasumpay-sumpay. Now, kung tinuod nga doon ay warrant, balikon ko, atong tan-aon si Digong. Nga dakpon siya, kay posible mahigala si Marbel, ang PNP chief mao, gimupusas. Kay kinilbas Marbel mga higala. Lahi na ba ni o kana na ang, siyempre, mukha naman po ni, mo follow naman ni sa mando mahigalang Presidente Bongbong Marcos. Onya, si Duterte mga kigalan, suko mahigala sa mga drug addicts, musuko siya sa mga himo sa war on drugs. Pero si Marbel ingon man siya nga kanang pag drugs dili man kuno pasabot nga addict.
medyo magkasungi isang dapita, pwede nga si Marvel yun mo signet ni Duterte. Daghan ng mga pulis Davao, di nakaingon ng mga tao. Nganong daghan mga pulis? Makabantay mi kaday nganong daghan mga pulis sa airport? Pati daghan na. Mangutana ka man, maahat ka man gyud pangutana. Ang tubag sa mga tao nga dunan man kuno warrant of arrest ang gi-issue ang ICC. So siyempre na alarmang mga tao. Unya ni larga si Duterte sa Hong Kong, wa na padung na musibat. Mao kanay mga nahitabo. So kung tinuod nga na warrant, aday atong huwaton. Tan-awon ta mga higala og kay so far ang report namo diri sa DYHP na dawat wa may confirmation. Pag doon na confirmation mo na among gi-preserve yun atong credibility sa kahanginan, paminaw mo sa DYHP sa mga balita, kay og kag kasaligan ng mga balita diya sa ato mga higala sa DYHP RMN Sibog sa AFM. Kay ang ato klaro gyud og panalitag dunay warrant of arrest confirm, di ato yung balita nga confirm na nga dunay warrant of arrest si Duterte. Pero pagkakaroon moingon ko wala gyud confirmation pa. Wa pa ta kakita mahigala anang bisag picture man lang o anino man lang anang maong warrant of arrest. So mao kana ako ikasulti karon. Pero ug naa na pasaligan ko kamo nga inyong mahibaw-an kana diri sa sibianan DYHP kay kita diri mo na akong giingon diri sa atong mga staff diri sa DYHP nga ang kamatuoran lagi ti pagawas kay kita mga higala na importante nga naman tay credibility di lang ta kana na ang post bisag unsa lang ana no ang ato og mo posta nga dunay kwan balita ana but dili confirm inana no so og mugawas gyud ang warrant of arrest inyong gusto mahibaw-an kana station mo sa DYHP kay among i-report nga doon na nagyod, mga kagalaan, confirm na. Sa pagkakaroon, wa gyud confirm. So, ug isumpay-sumpay na to ang balita, isumpay-sumpay ang mga nanggawas nga report, ug sa mga nahitabo, makaingon, ala, to na, sakay sa Cathay Pacific, doon na may nakapicture, post din to na, insibat na padong sa Hong Kong. Pag-abot dito sa Hong Kong, mahigalaon sa badaing nga, sa laing bahin, nagrally man ang pilipilaban na dito. Gisugat man sa mga Pilipino dito mahigala pati daghan na makaingon ka nga unsa man ning kuana nay warrant of arrest nga nung wa man lagi musibat ni dito may nagtapok mga Pilipino dito man hinuon dito. Na atong klaro na pag-abot ni Duterte sa Hong Kong bebe kanyo ang mga Pilipino grabe naka abiba oy grabe ang mga Pilipino nga nakakuha niya dito. Hangop gyud ba? Baya sa ato paminawon ko nasa audio ani names kanyo sige sugod okay Duterte oh. Bayan ko, binihag ka, nasalat sa buhay. Hangop ang mga Pilipino dito sa Hong Kong. Ano? Di mo man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan patayan sa kalye. O mo na yung mahigalang pagkabot niya dito sa venue. Diyan mo na kana na ang nag-post ano hi loyalist, ito ba yung tumakas dahil sa unsa ni? Ihuhuli ng kwan? Mo na ang warrant kat unsa ni kwan na? Ato na ni agi kitaw katawa kay ingon dunay warrant of arrest na ni sibat na padong sungkong. Pagkabot sungkong lain man lagi. So, unsa man ning warrant of arrest nga ingon nga sa ICC, paukyab niyo, unsa man ning klasiha? Di man kapag-abot, may gala, inana ang pagsugat sa mga tao, ha? Dito sa Hong Kong. Lahi po itong pagsugat sa mga tao katong diri sa may rallies Mandawi. Kani sa Hong Kong man kaya ingon, lagi nga dakpon, may dakop nga, o dakop mo sibat, mutago, kani man mutago ni? Da, itong balikan ha, sige, ato balikan ko no, Nems. Kini pag-abot ni Duterte may galabe, gisige ko no. Okay. Pag-ibig na sa
pag-abot ni Duterte ha, ang pag-abot niya ni mga kagalaan dito sa Hong Kong. Oh, ang mga tao mahigala, grabe man ang hangop ba sa atong mga OFW sa Hong Kong. Pag-ibig na sa kanyang Duterte, singgit mga tao. pagdayuhan ay nakahila. Bayan ko, binihag ka, nasaglag sa pusa. Ibon man may layang lumipad. Kani ho grabihan ang pagkakuha na mahigala. May pag-abot niya sa Hong Kong, no? So ato i-compare to ha. Before tama to sa speech mahigalang Presidente Rodrigo Duterte o sa speech si VP Sara sa atong balik-balikan kay unsa ba nang kalakiha ingon nga dakpunon pag-abot dito sa Hong Kong wa man mo tago sa Hong Kong nagkuan mahinoon. Mo ni atong klarohon, ha? Klarohon tigin ni kaway-kaway mahino pag-abot sa Hong Kong. Atong tagad mahigala. Kini nga portion na to kinato makagilan sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol nini mao ang rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sa balon reviewhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga napakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man, i-improve sab nini ang imong heart health. Gawa sa rose hip dunay sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangosteen, malunggay, kanila ug bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Vegan o gluten-free, maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika sa inyong mga lugar o ma-order kini sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee o Lazada. Straight to the point. Now, atong balikan, mga kaigalaan, tanong mo ang mga OFW dito, no, mga Pilipino dito, nagtapok sila dito sa Hong Kong. Kato pagkatapok ka, mahigala, klaro man itong dili to hakot, Dekin. Klaro man itong dili to hakot. Ha? Tapok mga tao, yun. Lahig yung kayo mga higala mo, tanawnon yun na to. Analisaron yun ng maayo mga kagalaan, kay kini pagkatapuka, nanarbaho ni Hong Kong, doon na ni mga pamiliti dito, kasamang, okay. So, nagtapok ko man nga doon ay ayuda dito, ha? Wa man nga hakot na crowd. Nya usama po ikahakot na Duterte o man sa administrasyon ron, sa may kwarta na nila ron, ha? Nga ipanghakot na dito. Kini mga OFW dito, di yun ni hakot. Doon na yung nagpahibawan nga muanha si Duterte, muanha si Sara. So nagtapok sila dito. Klaro gina yung dalihakot. Lahi ba katong dito sa Negros nga, kana na ang, katong sa Negros, hakot man gito. Kana nga, kuan ba ta, kana na ang, real talk ba lang. Gihakot to dito. Tapok mahigala, nagrally si BBM, nagrally mahigala nga mga senatoriables. Kunya, ingon lang gobernador mahigala nga, sige be, dungan ta, BBM, oy, mingaw man. Nga to lang ni Agi katawa may gala, oy, mingaw man. Kato, klaro gito mahigala nga, gihakot tong crowd. Ba't kini, wa man ni hakota? Atong balikan, be, gamay-gamay lang. Hong Kong kini. Sa Hong Kong kini, be, balikan ito gamay names, be. Antong pagkakuan na, okay na, oh? Sige. Sige ko, no? Pag-ibig na sa kanyang bayan ko, binihag ka, nasaglag sa pusa. Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan patayan sa dalhi. Okay, sumo ni mahigala. Sa abroad ni. Okay, phrase gamay dong. Sa abroad ni. Dito sa Hong Kong, paingon nga na warrant. Sa may warrant aning may kuan
Wa man nimo tago dito sa Hong Kong di ay kumahon. Ha? Ikaw-ikaway man dito paabot sa Hong Kong mga higala. Unya, tanawa ha ang kalainan mga kaigalaan. Si BBM sa dihang nisod si BBM dito sa pagrally wa ginanagad, ha? Tawa si BBM kani. Sige ato naibudyo dong kini oh. Wa man gyud mga tawo oh. Kaway-kaway. Oh, nagtalikod lang mga estudyante oh. Wa gyud mo atubang. Ah, mo ni kang BBM ha? Oh. Nay nagvideo-video ban pero ko madili hangop bang ako na. Oh, kaway-kaway. Oh. Oh, wa man gani manindog ning uban. Ang lingkod naman ning uban man mo kanang respeto bang tindog ba? Oo. Oh, yaman tong kwan dong itong lipot na sa likod, itong na kilid na. Ato pa dong exit na siya. Aman to. Pag-exit be. Oh. Murag, kuan ba? Pagawas niya, kaya padong exit niya be. Padong exit nyo dong. Asan to padong exit dong? Ah. Tawa oh. Mo ni ha, atong gi-describe ni mahigalang kuan. Incumbent president ko ka. Oh, incumbent president ko ka. Kani oh. Oh. Oh, hinlingi lang ni konsa. Wag mo tindog. Wag ka na mo tindog ba nga kon ba? Hangop na mo kagaksunon ba? Ato dito sa gawas, kato pagawas kana gawas oh. Oh, pagawasan niya oh. Oh. Wa ba ni dool gyud niya? Oh. Oh, nagkiugpos ang tunguban. Dili na sa talikod. Wa man. Mingaw gyud dili kayo kuan bang paghangop ba? Kana mobserbaran man nimo. Mobserbaran lang nimo, no? Tawa. Wala. Beka, babalik ka to Duterte sa dito sa Hong Kong. Kaya di man yung mga binayran yun niya, mga OFW man eh. Di man yung hakot, be, asam to. Balik ta sa Hong Kong dong. Kaya, okay? Balikan to. Kaya, pag-abot, oh. Kaya, oh, mga tao tindog yun. Doon yung kalainan yun, no? Kaya, Duterte mo, mga tao may mukuan, mo chant. Kaya di man ni hakot yun. Dili ni hakot. Insulto po kayo itong OFW at inyon nga gihakot sila. Insulto na. That's an insult, ha? Dili ni hakot. O, ito ha? O, kani. Makita ni mo, sa dito sa gawas ni. Andres sa may Mandawi. Ito, balikan to sa Mandawi dong. Sige, freeze sa gamay. Katong Mandawi nga, kuan ko dong. Pag-abot ni Duterte, mingon sa nga kuan. Pero ang pag-abot, balahi ko ng mga tao. Tama, be. Kani. Sige. Muna ang intro pag-abot ni Duterte ito sa local area. Kay abroad man ito ron. Alita, bisag asa ha, mga Pilipino ba? Abroad o di sa ato. Ano? Pag-abot niya. Atos Mandawi ni pag-abot. Nawa, be. Sabi ka boss video dong. Okay. Sige ko no. Nganong putol-putol man ang video, palayo ko no kukuhan ko no. Okay, sige. Ngano man ang sa may problema. Kana ato lang i-compare ha. Sige ko no.
Ipabati to ko ng audio dong. Kina ko na nang gibalikan mga kagalaan kaya ang hangop bas mga tao. Murag doon ay kakulian sa tong signal siguro. Paliw ko kay tanan naman video di man nga ganina sa Hong Kong maumansad og karon. Paliw ko og kuandong. I-check ko no diha kay unsa ning kalakiha be ato sa kunon gamay mga kagalaan. Ha. Sige. Kay murag wa mo kanang kini ang atong mura siya magputol-putol no? Magputol-putol siya. Okay, fresh gamay, fresh. So kini local ni. Pwede na to ningon dai nga agi hakot man to mga audience ha. Sige lang, bisan og pwede na to pasingin lang pero kini OFW sa Hong Kong di gini. Ako di ko matuog yung gipanghakot sila dito. Ha? Kisa man pumultikab ka pakyawon dito kay. So wa gini mahakot kini sa Hong Kong. No? Ya, mao man ni ang nahitabo. O ako na nang gipakita bigala tanawa. Ang mga tao mismo mo singgit gyud, ha? Okay. Lahi man gyud mahigala. Asaman to sa Negros dong be. Katos Negros ko no tong ikwanto kang kwan. Balikan to gamay tong kani. Sige Take ko. much of your time because kay Balogyo ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, Isagi Trano, okay ra ba? BBM. Dungan ta BBM. Watay mingaw man usa ko. BBM. Okay. Press, Okay. Okay na gud ta. The Negros Oriental, the entire people of Negros Oriental truly loves you. And the whole country. Bebe sa Thank you so much. fresh gamay. So kani mo i-chant ang nag-chant ang gobernador god. So mo follow untang kwan. Ya sige dungan ta BBM matay mingaw man. It was a candid comment ha. Candid comment. Wala lang tato niya i-mention niya matay mingaw man. Mula tayo nga BB sige dungan ta. BBM matay mingaw man. Bebe, ato balikan gamay be. Pero natay kakulian sa tong signal siguro ato lang ning ipa-check dong names kay ngano naon sa kanang kalakiha kay kini daan naman ang video ako lang gibalik nato para pag kuan na ba pag establish ang mga lahi ang hangop no sa mga tao. Naman si Pres. Kini. I'm not gonna take much of your time because kay Balogyo ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, Isagi Tranato, okay ra ba? BBM. Okay, dunay kakulian sa tong kuan computer dong. Palayo ko dong no dunay problema. Dili maditso-ditso tong kuan ato sa ning ipa-check ko no. Og unsay kuan ni. Atong na technical mga sukit tig paminaw kay sige bebe balik ka usa. Putol-putol gisa dong dili gid sa internet, dunay kakulian jud, okay? Sige gamay lang balik ko no gamay be. Sige, rewind ko na dong. Para just to check the video, be. Audio. Sige, be. Gamay lang. Og sa, kung pa ni sa... Sige, gamay lang kayo mga kagalaan. Dungan ta BBM. Sige. Sama usa-usa.
May problema gamay lang. Ato sa i-check ang mahang technical na mga kaigsunan kay atong balikan ng Hong Kong niya paminawon to ang speech ni Duterte mga sukid tigminaw gamay niya atong ikuhaon ng mga report sa mga kaubanan. Standby lang gamay lang sa kayo kay ato sang i-check diri ang atong technical. Human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Balikan ta kadali mahigala ning mingaw man kuno tong sa Negros, ha? Nya katong sa Mandawi, pwede maglalis Mandawi nga gihakot man to. Ibutang ta lang. Medyo malisod matag tuog ning hakot kining opposition maglisod maghakot ron. Kining taga-admin makahakot gyud kay naaman tanan resources na ang mga mayor na tanan governors inana. Pag kini may ilang opposition medyo lisod-lisod ihakot pero sige na lang. Ato to sa Hong Kong kana sa Hong Kong day wa gina mahakot day. Mga OFW na dili na to sila insultuhon may gala nga gihakot mo dili na. Nanarbaho man sila dito kasamangki. So wa ni mahakot sila dito. Nagtapok sila dapitin daghana. Og ilang gi-welcome may gala si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So medyo dunay kalainan ba? Kay og imong tanawon may gala si BBM nga naglakaw-lakaw, murag wa may nanagan. Dili ba hangop bitaw? Nya igwali sila mahigala ni Trillanes. Tara, nangampanya si Trillanes kay indagan man si Trillanes, so mayor gidaganan Trillanes inday kino. Sa pagkakaroon man sa madagag senador kay tan-aw siguro niya murag medyo alanganin siguro sa madagag senador. So nidagan sa mayor si kanhi senador kinini ang Trillanes didto ni sa may kaluukan ang iyang campaign mahigala murag wa pud kayo ingon ta nga hangop gyud sa mga tao debe ato tan-awon kuno ning iyang konbe iyang campaign be gamay lang para pag ato lang tan-awon be ang hangop sa mga tao ba asa man to gamay lang kuno dong. Okay be gamay lang atong na okay na ba be sige kuno ato sa nang check mahigala be kani Sunny Trillanes ang tatakbo dito sa Caloocan, hindi na po ako nagdalawang isip. At ako ay voluntaryo na sumama sa Team Trillanes. Dahil naglalait din tayo na makita ang kani Moni Trillanes naputol ka pong audio no kani wa man yung kalamano wa man may mulamano sa niya. Naglakaw-lakaw ni siya dito nga way kuan gyud sad. Medyo igualis ang BBM ning kalakihay. Bebe, balik ko kadtong nagpaso-paso na Trillanes dong. Mga tao ba medyo wala man kay tagad oy. Kana paglamano unta ba? Sige, dito lang ko tong kuan. Kato kana. O kini usaon naglingkod-lingkod na usa. Nagkuha na magsanina nga James. Kini ba jerseys basketball no? Oh. Wagi mo tindog, wa mo laman, Trillanes kalamanuhon, wagi. Gidid ma. Tawa kani oh. Oh. Tara, laman oh. Kalamanuhon siya wa mo tanaw niya. Tanaw, oh, tanaw siya iyang lamanuhon, wa man mo tanaw. Murag igwalis sa BBM ng kalakiya ay. Tanawa ko ang iyang jersey oh. Napay apelidon James. Wa man tagdas Trillanes James. Di ba kanin si LeBron James? Mayag LeBron James wa managad kay makayo wa siguro kaila kay LeBron James man pero kini Pilipino man eh. Tara oh. Kani oh. Lakaw-lakaw. Oh. Wa gin laman og usay ang labanon unta wa man tanaw. Didid ma magasaan eh. Talawa ho. Kanamang kining tawhana naglingkod-lingkod ning tawhana na jersey nga James rabay gisulot. Og si LeBron James ba di masabot na tong wa man agad. Kay wa tuloy kaila pero kini Pilipino man eh. Talawa ho. Wa gyud. Nilingyaw hinuon mahigala. Trillanes kat murag kalamanuhon, wa na lang mo laman Trillanes kay saon ta nga wa man mo tan-aw ni. Talawa kina. Yang kita tahu. Okay, so bane iguales sa Marcos. Pero Duterte lain man kato pag-abot niya sa Mandawi, lokal to, ato sa Hong Kong. Kani sa Hong Kong be, balik to gamay be. Kani oh. Tawa mga tao ba? Oh. Pag-ibig na sa kanyang
Ang mga tao di mo chant. bayan ko, binihag ka, nasaglag sa dusa. Ibon man may kayang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan patayan sagdal. Okay. So mo ni mahigala na napatay lang yung video ani katong kwan day. Kana na ang beasa ba lang yung video katong pag-welcome nila ni kwan. Unya na ang speech niya kay taod lang ha. Okay, sige gamay lang kayo. Mo ang pag-welcome pero sige lang sa dili pa ta mo adto. Aresa ta ni Pulauro day ato sang kuan ang report ni kasama Pulauro gamay. Kay nato mga naka-standby ito mga reporters. Atong ipabati ron tong taod kining speech mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte para ma-analyze na to. Doon naman nakadungog naman mo pero kini ato nang ipabatig balik kay aron nga ato ma-analisar at iyang mga pamahayag mahigala atol sa speech, no? Okay, gamay lang kayo mga kailan, ha? Straight to the point. Now, si Sara Duterte sad ni speech po dito sa Hong Kong ato sa ni paminaon, pero unahon ta sa si kanhi Presidente Rodrigo Duterte kasama ito unag yung nga ni kwan, ang sequence na itong i-follow na lang, no? Kato pag-abot niya, unya dayon ang speech mahigala be ato kuno paminaon si Digong be usa na iyang speech dito sa mga OFW be dito sa Hong Kong mga sukin paminaw atong tagagpagtagad ko no names okay na ba names be kaya sige ko no atong testingan daw be na okay kini mo ni sige nanay sa kwan usa ni Pinakamagaling na Pangulo ng Pilipinas, kanan taw Rodrigo Roa Duterte! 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 sumuon ni mahigala dito sa Hong Kong no so doon nagi karisma siya doon ay karisma nga mo kwan sa mga tao kaya OFW man eh lisod man kayo na masangil ta nga nahakot sila day lisod kayo dili ta mo pasangil anak kay medyo insulto na sa to mga bagong bayani no Magandang hapon ho sa inyong lahat. Alam niyo, I do not know if you still believe in me. Pero nakatingin ako sa inyo. Ano ko na dapat hilak man yung uban no kita tayo doon sa ating bayan. Kaya lang sa sitwasyon natin ngayon, kailangan talaga hilak ng mga tao pumunta tayo sa ibang bayan maghanap buhay. Pero sa akin, the fact that malayo kayo sa pamilya ninyo, dama ko yung lungkot at alam ko yan. Kasi ganon rin ako noon. Almost 3 years. Sa labas ako nagtatrabaho. Well, nagtitraining para pag sa connection ko sa pagka-abogado. Kaya OFW, yan ang pinakamasarap
Magkikinig ako, OFW, mabuhay kayong lahat. At ang mundo dapat magpasalamat na merong mga Pilipino na magpunta dito sa kanila, sa ibang bayan, para magtrabaho para sa kanila at para sa atin, makaipon ng pera para sa pamilya natin. Kasi, well, you know, it would take about 7 to 10 years bago mawala itong sitwasyon natin na ganito. But in the meantime, that we are not really ready economically to provide opportunities na trabaho para sa lahat, then I said, napipilitan tayo dito maghanap ng trabaho para sa ating mga pamilya. Kaya ako ngayon dito, this is not the first time that I have kaharap ko kayo. Tanggapin na lang natin kung ano ang nasa palad natin at magdasal tayo na yung pagod ninyo ngayon ang makinabang ang mga pamilya ninyo at ang mga anak ninyo. Mabuhay kayong OFW. Kaya yung lahat ng kaya kayong lahat ng mga dalaga pa, ilan ba kayo? Matagal pa naman ako dito, 1 buwan pa. Pakasalan ko kayong lahat para lumigaya kayo at magkaroon ako ng maraming pera. You know, hindi lang ito sa sabihin ninyo. Hindi ako nagbubula, ha? Yung mga taga rito na tumanda na nung nakilala yung pamilya ko. Yung matanda na, yung may karanasan sa Davao noon, alam ninyo yan na ang sitwasyon namin pareho sa inyo. Matagal kaming walang ama kasi abogado siya. Maano pa naman ang Pilipinas noon, ang hanap buhay nasa siyudad talaga. Ang abogado walang silbi dyan pag sa barangay. So, ganun na-experience namin ako, na ang tatay ko, iniwan kami sa lolo pati lula ko, at ang tatay ko nagtrabaho sa labas. Ganon, sa labas ng probinsya. So, damang-dama ko talaga yung... Okay, so standby gamay ha. Mo ni ang yang speech mga sukid di paminaw dito sa Hong Kong. Unya mo lang nagkomedya man dahil labot sa ICC sad, no? Kini sa mo hatag og mga jokes sa murag
manghilak na ng mga tawa yung balik na sa og kaseryoso. Ato tiwasog gyud totoo sanbay la sa umalamang pipila ka pahinumdom. Straight to the Now, point. atong balikan unya mahigala taod si kanhi presidente Rodrigo Duterte iyang speech mga kaigalaan. So kini napakita gini nga medyo kung atong tan-awon mga higala, real talk ning ato. Dili gyud ni ingnon ta nga mga kuanday, mga fake accounts sa mga trolls. Kani nga sa Hong Kong di ba ni trolls? Sa pag-trolls ang tao man ang tinuod. So medyo doon na gyud kuan na kasamang kay lahi gyud no, mura doon na kalainan ba. So sa ang katong mga dili pabor ni Duterte ngita sa pamagi unsay maayo aning kalakiha kinigong sa social media pwedeng pasangin lag trolls na daghan ka na mga trolls na ha? Pwede po siguro na trolls gyud sad ha ipatanda lang na ay trolls asang pikas-pikas pulos mo na maghimog trolls tingali gyud pod kay nikamot sa gagkuan kay ba pero kanang makita nimo sa rally na gyud dili na trolls oy o gana makita nimo sa actual na nya kinini ang mura ba sa ganang lahi nilang kung ano, dunay karisma si Digong. Ako nakita gani si Presidente Rodrigo Duterte, ang dunay karisma sa mga president sa Pilipinas nga nangagi, katos Kore. Dili hinuon sa kuan, kay kato pagkamatay ni Kore, grabe sa tumumunti na himo ni Pinoy nga presidente. Grabe sa to karisma si Kore, pero lahi po ning kang Digong. So far, kini sa mga presidente nga, kanan dugukon bagig mga tao ba? Katong uban may galang maragwala, wala may kuan kayo. Ni kahuman sa mong termino mo, nagwanawa na lang gid ka sa kwan. Ordinaryo na lang gid ka nga tao. O kini lahi, sa atong balikan, may galang. Straight to the point. Unya, kining speech ni Duterte, dapat kang sara mga kaigalan, dapat ay isgutanan ni Trump o ni Zelensky, medyo napiki mita sa oras, mga higalan. Wala naman kitang oras, mga kaigalaan, hantod lang sa taugma pohon, sa ato mga higalang pagpanag-uban, no? Naghantag mga hisgutanan pa mga sukid di paminaw, pero unsaon taman. Daghan patag mga nabiyaang mga issues, no? Daghan na mga panghitabo, mga higalas tong nasod, oy. Diapay PhilHealth mga higala, bida. Diapay atong GAA. O ang campaign na period, mga higalang wala. Sub-sub ng kampanya, mga sukid di paminaw. Wala tayong oras, mga kaigalaan. O niya na lang uban na lang sa atong mga, kuha na lang. Atong uban pa nga mga programa. Sangan sa kinitibok ang puwersa sa DYHPRM in Cebu. At ang isang sincerely Ate Arlene niyang gabi, LCB kanto sa 10 at tagnas kagabion. O alas 10 kanto sa 12 may gala ang regular program ni kasamang Binji Tanghian. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon sa tanang higayon, dalaygon ang Diyos, maing buntag Pilipinas, tatak RMN.